Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, lain na sa original Bisaya Music featured song of the week ang atong hihatod ya kaninyo. Makarong hapon na din sa BG Bimugyo Basic Codes. Originally composed kini sa Binisaya kang Domingo Mingoy Lopez o arranged kini kang George Hernandez. Ang Rosas Pandan. Sikat kini nga ikanta usad sa ipasigarbong Cebuana singer nga si Miss Pilita Corrales. By the way mga ka-BG, nauray Tagalog's version na sa ini gi-compose ni Mr. Levi Silerio. Ang Rosas Pandan, usa ka klase sa balitaw o usa ka debate or dialogue song diin usa ka dalaga og litaw nagkompetensya ay kung kinsa pa gyud nga mas maayo sa pag-express pagpadayag sa ilang ipambati gikan sa romantic verses niini. Ato paminaon kini ang Rosas Pandan version sa former lead vocalist sa UP Darnodown. Ako idolo gyud po ni si Miss Army Milyare. Ania si Rosas Pandan, gikan ko'y tapos na kabukiran. Kaninyo makikumanuban sa loob at malingawan. Malitaw daya kong puhunan, mayang kabilin sa kong kinikanan. Awit kang labing karaan, yan maruming at tunggamunturan. Dikading, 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 ayay sa kong balita. Palindot bagong saya, kaya mo kakaugnaw. Dikadong, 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 ayay usap si Dodong. Natanaw, kaintay, nagtabi siyang laway. Ay, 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 ayay sa kong balita. Kalindot pa masaya, kaya mo kakaugnaw. Dikadong, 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 ayay usap si Dodong. Nagtanaw, kaintay, nagtabi sa iyong laway. La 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 Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! O mga ka-BG, inyong nabati, inyong nadunggan ang Filipino folk song Rosas Pandan, popularized by Miss Pilita Corrales. O originally composed by Domingo Mingoy Lopez o arranged kini by George Hernandez. Ipahungaw na sana ang atong gugma nga walay pagduha-duha. Mga ka-BG, daghan kaayong pamaagi, actions, pulong, apil na sa pagpangga sa imong langga. Expert na tantanan na, expert na tanang na. Mga ka-BG, kay bisan man og high-tech na takaron, effect yapon ang mga old school style ato no. I-try ganin na og pangharana. Apila na to balitaw nga way kana papaagi sa pag-express sa gugma. Og sure na kay na nga naagi malanay nga dughan ni ana. Sulay gani na mga ka-BG, dikit mo magbahay.